Hi guys, good morning everyone and welcome to my channel. For today's vlog guys, magpakaon ko mga dogi. Late na ang ilahang pagkaon guys. Wala pa ko kabubos ko mga tanom. Kay, nag-live ko guys. Nadugay ko sa ko ang live. Kay na ako gipang kuan sa cellphone. Antog nga nawala akong live guys. Kay ano, ninghang akong cellphone. Kiahak. Ninghang ang cellphone ako guys. Way klaro akong cellphone guys. Ninghang guys. Yan guys, timpamaw na sa aking mga dogi guys. Kainan na nila. Wala na naman akong kanin guys. Magsaing na naman ako balik para may makain ako guys. Wala na naman ako kanin. Kawawa ako. Palaging maubusan ng kanin. Bahala na basta. Ang importante sila makakain. No more guys. Wala na akong kanin. Magsaing na naman ako balik. Pasensya sa aking mga viewers na wala yung aking live. Yung cellphone ko nagahang. Kaya ito ko ngayon, nagbablog na lang. Doors. No away daya. No away. No away. Pagkain na tayo sa kanilang breakfast. Ay, salamat. Kaon na si Mickey. Ang akong mimi nga nagsakit. No. Dug. Inday. Binili ko na yung nasa loob kong aso. Tapos ito, sa aso ko sa labas. Hoy, anak ka. Guys, ibigay ko muna ito sa labas ng aso ko po. Guys, sumanagkaon silang inday. So, mato tagawas guys kay tiwason ako ang trabaho dito. Unya na ko magkuan guys. Unya na ko
Minsan ni. Unya na ako nahugas sa mga plato. Total, unya pa man mawala ang agas. So, unya na ako maghugas sa plato, guys. Ako lang sa ni ilabay ang basura. Okay, puno na. What day? Shhh! Huy, dudong gamay! Dudong, ano man na? Nuno ha? Hawa di, aman naman kagkaon. Ano, ilugmang ka. Sige na, pagkaon na. Nuno ilog ha. Naglabay tag basura guys. Kay bisag na ibasura ron martis ra ba. Para, gamay pa man akong basura oh. Pero ako na lang ni igawas daan ng iba na akong basura kay para walay basura sa sulod sa balay. Ilahit na nako ni malata guys. Ano nang sayon ra kay bubo. Pero guys, aturan ni ibutang diretso. Then ilabay na nako ni silupin kay hugaw na ang silupin. Diri na pagka sa dili malata. Dili malata. Dara na lang na ipuan na ng silupin para ilisa na. Anak-anak ko guys, kahit ngiro, mga ugyuta. Kanya. Mana? Maghugas pa sa basura. Hi, tatay! Morning, tay! Wala nahurot ni Bots ang iyang pagkaon, guys. So, ako ang boyan si Bots. Kaya wala nahurot iyang pagkaon. Si Ara. Ano mang wala ni mo nahurot iyang pagkaon dong Bots? Nabusog na ka dong Bots? Si Inday nanuktok. Diday, dali. Ako na ni ko ano ang ihi kay para ko wa na suko ng amahan. Hawa dong. Iana na to ni para makuha ng baho. Hoy! Sus, uy! Mag-away man ang pagkaong partira man ng gamaya. Diyawas ha. Guys, mamubuk tagtanom na pod. Guys, bubuk na po tagtanom kay mitras di pa kayo init. Hindi di init, kaparte naman ganing inita. Yan guys, oh. Guys. Gerita. Yay.
Ayan, guys. Ha, against the light tagal. Humana it. Mana daw sila it, guys. Pusog na daw silang bots. So guys, thank you so much sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel, sa akong mga new subscribers. Thank you so much sa inyong pag-support, sa nag-like, sa nag-share sa akong mga vlog o live. Thank you so much guys. Amping tanan. I love you all. God bless.